Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gisultihan ni Wilma si Aling sa nahitabo nga nabanggaan niya ang aisle nga mao'y hinungdan nga nadaot ang iyang sakinan o napatabang siya ni Chito. Kaysa sunod buwan na ba nang? O tingay ka mahinumdum no, birthday ni Klena. O manuri ta, mag-beach ta uban sa mga bata. Ay, ni alang unta si Vic anak oy. Ni alang unta ang ilang amahan. Bitaw day no, malipay gayud ang mga bata. Maong yun. Ma? Oh, Ma? Landon. Gutom na ko. Ang manghuti mo natog pa? Nagmata na. Gidawaan imong tablet, ma. Mag-Skype ko no sila si Papa. Dili ra ba jud ka mao? Maguba jud to imong tablet, ma. Kuara go dito nang. Giduaan di ay. Regalo ba yan ng fake na ako? Ako na ati man sa ilang pamahaw lang nang. Dadasigla na ha. Am-ami lang palihog na makuha ni mo ang tab. Kamaumangkot ko. Sige naman mag-Skype si Papa. Mag-chat ka ni. Hambugira ay. Wa ko manghampok no. Tawag ko na ko si Papa ha. Kamaog gani ko. Kung ato ka sa school, mitawag man gani ko ni Papa. Pataka na siya, ma. Atik-atik na siya. Ay, kamaog gitingali na siya oy kay og maghatod kang lindon sa eskwelahan. Anhar mo na siya sa kwarto. Og mulay mabati na kung nga may gikasulti. Madawag tingali na siyag amahan. Atik-atik na lagi ng iyayaya. Tili ka ni no. Ngita na gani si Papa o. Istorya ka ni mi. Unsa man kuno istoryahan de? Ingon si Papa, next time na lang ko naman nuroy. Kay tuwa man siya sa abroad. Nag-work man. Unya, dadaan ko na ko niya og daghang dolls. Walking dolls. Tinuod yun tingali na day kay madunggan ko man na siya nga may gikasulti. Ay, dili lang po na ako tugawon. Labi nag may buhaton ko. Akong tawagan si Papa, ma. Mag-chat niya. Unya na lang nak. Mulakaw pa man ko. Susihon ko ang auto na to. Gipayo man dito ni Tito Chito man no. Gida sa shop. Kinabangga man sa aisle. Unsa man no. Nak, ay sultis Papa ni mo ha. Kay di na unya ta pagamiton sa car. Ayuhon naman to, ma. Dili naman makita ni Papa ang guba. Ipaayo man to ni Tito Chito. Basta, di lang nato sultihan ng inyong amahan. Mahadlok na siya nga mabangga ko og usab. Og unya madisgrasya unya simba ko. Sige nang, ati man ang mga bata. Susihon ko tong auto. Ipadali na ko. Kuyog ko, ma. Ako sab, mama. Kuyog ko. Sige lang si kuya ang kuyog ko ni mama. Mo mga anak, uy. What ay sakyanan? Ipaatiman ko una to. Aron, unyang birthday ni mo Inday Klena, mag-beach unya ta. Yay! Promise, ma. Mag-beach ta. Unya pa na sunod puwan, uy. Igo nga mo abot ang inyong amahan. Maglakaw lang ka pa ingos gawas day. May igo ra bagyo ng gilayon. Igo panington ka. Sige lang niyang, dang exercise. Hay, mausab. Niingon man unta to si Kuan, si Chito nga, mutawag siyag usap. Wala man. Nabisi na to siya negosyo nang. Nakatultol masag kuhain ang shop. Maman gapon to gidadaan niya sa diyang siya mismo ang nakadumbol na ko. Mudiretso na lang ko dito lang. Sige na. Maghinay-hinay kog lakaw. Tubag ka na? Basin og si Sir Chito ni da. Ay. Hello? Nang, ako ni. Ay, oo, sir. Ay, paingon na dito sa shop si Day Wilma. Ha? Tuwa na siya? Unsa gisak yan? Ay, mupaingon na ba siya ba? Lumalakaw na paingon dito. Di apa man siya dire. Magsulti mi nang. Day, well, si Sir Chito.
Be. Chit, muadto na ko sa shop. Unsay sakyan mo? Taxi, sa gawas ko magatang. Kita na lang unya ta dito. Wata na lang ko, Will. Hapit doon ka. Oh, ayun na uy. Magtaxi na lang ko. Magkasakay raman ko dayon. Doon na dihas inyo nga akong nahimutangan karon. Di ako sa printing press. O dali na kong muabot dihas inyo. Karon pagkuha di mo. Agiunta lang da. Dili ka pa makaabot sa dako ninyong gate. Muabot ako. Ay, maring dapitan ng printing press. Doon na lagi dihas inyo. Sige, bayo na. Nahinay naglakaw sa inyong gate, okay? Hapit doon ka. Bye na. Naa day printing press doon din, he? Unsay pulong, day? Agion ko no niya nang. Nara ko no siya sa duol. Sa may printing press ko no siya. Sige nang, manaog na ko. Ay, maikot yung kilayo nang akong nilakaw da. Ipaningot uroy ko. Hi! Hapin! Dali na tuod kang miabot da. Ingnanti ka? Dali na. May printing press day dihas unahan? Oo, doon na. Dugay na ba yan, Adi, ha? Mga 5 years na tingali. Diligod kayo na kita. Pero okay lang. Ikaw may tag-iya? Yes. Aw, pila sa gataw ang nagatiman di, ha? Maayo na lang na para makatabang sa dunya. Kayon kog ang pagka-realtor lang ang business nimo. Gusto kong mabisi ang ako panahon. Aron dili laay ang akong kinabuhi. Nga nugot ang laay man. Naara nimo ang taglawas aron dili ka batiog kalais kinabuhi. Karon lang gid ko mangutana nimo, Chita. Unsa man? Di ko mo to nga ulitaw ka pa. Single pa ko. Tungod kay wa pa ko ikipakaslan. Sa ato pa. Dagan ang babae nga nalambigit nimo. Nga wa mo pakasli. Aw, oo. Na. Pero ambot. Say ambot. Wala gyud tingali ko makatumong og babae nga akong magustuhan. Uban sa mga babae nga agi kauban ko. Wa pa na maabot sa imong kinabuhi. Pilian lang tingali kay ka. Choosy ka kung bahay na sa babae. Tingali. Dugay ni mag-i-live-in ang imong girlfriend? Mga girlfriends ni mo? Wa ka butog tuig. Mga pila lang kabuwan. Buwag dayon. Pulanon di tingali kay ka. Mausab ang imong girlfriend. Tingali. Today cheat. Ay na di ay si Feby. Di siya makasod og trabaho ubos nimo. Wa na mi makita. Mayo kay ikaw ang unang miskot bahay na. Amiga kay mo, di ba? Unang higayon nga nakita ko kamo dito sa food court. Hain na siya. Hisgutan ta siya karon, Will. Pero gigutom ako. Mahimo ba? Wa ko'y pamahawgod na may restaurant. Mga unta, please, Will. Ito na. Wa pa kay pamahaw. Lagi. Dali ko gadto sa opisina. Dayon dito ko sa printing press. Mamahaw ko. O ikaw, paniudto na lang sa gimo. Okay? Sige. Nagkutoy na nga akong tiyan, Will. Dali na. Pangita og table na to, please. Ako na'y pili sa sudan. Dito eh. Gigutom na gid siya. Kumakaon na. Dinhi, may dining dapita tungod sa electric fan. Unsa kayang isulti bahin ni Feby? Kalit lang yung nawa, bayana. May bawaan ko ni Ron. May pagkabukoy sab ni si Chito da. Disente siya og bayhon, ang pamarog. Pero may pagkabukoy. Iya gitingay ng kinaiya. Unsa ka nang gipili nga sudan ay? O hinoon? Kaunam sa kubisag unsa ba? Niyan ay. Well, ipauna na ko ang init nga pochero. Maugi paghahaon nila. Ngano ka, Will? Pahiyo. Kumakaon na kay ka, nang luspad ka na. Tinuod yun, Will.
Abi mo, plato na gaya akong pananaw. Kuyapon ako. Kuyapon ganit ko. Agaka ko, ha? Gutom na kita. Wilma, ikaw gyud lagi? Ate Aida? Kinsa nila kiha imong kuyog? Ha, daan pa gyud ko. Dili ka gyud kasaligan. Kada kong sayop sa kong igsuon nga naminyo nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!